Mga ka-master, nagbabalik na naman ninyong master, si Master J. Tadali, kaunta. May nantanay juice. Miyara tababoy. Miyara tatay. Panyap na ka mo? May markusog li isa. Kay mama, nang giling ang baboy bla. Ginorder ya sa migaya. Thank you sa sponsor, ma. Tumbal, guys. Atay na ka baboy. Lamig kayo. Inadaan pa niya po nyo? Ay, so. Tingbon ko, ano nga panginaon subong? Mapabaksin ko na this Saturday. Nah, met niya. Ang gusto mong sponsor sa akon, pang mukbang. Miss the Key. Minaguro magdingin ulo ko na.
Dami yan pala. Yaman ko nga pares mo. Mm. Ginadobo ko na si Kalea. Guys, oh. Pasensya nga pala sa dugay ko nga wala ka vlog. Nag-process ko sa akon incoming review this Saturday, guys. Nga subo lang ko balik mukbang. Nga tani this coming December mapasaran ko on board. Kundi mangmukbang ko, naka-uniform na ko. May pangisakon ka nun. Titigaan ko na sa 5 kumbini ka ubos. Salamat, Shopee. Kabala mo kung sino to? Busog na ko, guys. Okay na, guys. Pa-like and share the video. Sa sunod naman. Bye-bye!